Hi, hello mga kabisaya. So, niya nausab kita karon. Ang atong drama karon, ikaw, siya, ako ug si Danny. So mga kibasiya, mga ano na ni siya. Hinapos na ni siya nga drama. So ubani ko ninyo sa pagpaminaw mga kabisaya sa naghinapos nga sugilanon. So kung mahuman siya nga drama mga kabisaya, nagyapon ko ipuli ani nga drama. So magpadayon gyapon ta nga magsubaybay maminaw sa atong inadlaw nga mga drama pang stress reliever ni mga kabisaya. So dili na nato ilangan ato nang isunod ang maong drama, ikaw, siya, ako ug si Danny. So intro na ta. Let's go. Love. I love you. Lust. Family. Ako siya. No! Ako siya! Ilog mo? Ako'y nakauna na niya. Kinsa kanila ang makapanag-iyan ni Danny. Huwa kay tahod. Mulay akong paagi sa pagpakita sa akong pagtahod sa usak kakabit. Oh. Binudo na ang imong amahan. And so, kining kabit nga imong giingon, mamahimo mo na onyang legal nga ikaduhang inahan. So, RESPECT. Respect me. Uy, ikaw! I'm sorry. Sa tanang tao, ikaw ang gituhuan ko nga mutawad o mudawat na ko. Kay suod ti kang higala. Pero mahal ta ka. Tukay na. Enough! Nagilog mo sa ako ng ipanag-iya! Ako ang tag-iya ni Danny! No! Why bisan usa ninyo nga nakapanag-iya nako? Dili ko butang na inyong panag-iyahon. But if you want me, win me. I know the year is showing. All is fair in love and war. Apan sa gubat sa gugma, kinsa makaamo gawas nga mananaog. Ikaw, siya, ako ug si Danny. Tagsulat Martes Parba Albores, Direktor John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Alwin Nacorda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni nagapustang sugilanon, ikaw, siya, ako, ug si Danny. Stop fighting! What kaya po ibahimo? So stop! I said stop! Danny? Sweetheart? Shit! Nakuyapan siya sa kong pagsukbag sayang kuto-kuto. Shit! Bullshit. Sweetheart, sorry. Wala ko to iyo, Ikaw ang good. Imo kong gipugos nga pasakitan ka. Wait. Alsahon ako siya. Balik sa iyang kama. Oops. Napahiluna talaga sa imong hidanan. See? Ngayon kakayo diha gatanaw. You are at peace. You look so mine.
bang nabuang magkay ko nimo? Sabay gibuhat mo na ko, Danny. You made me crazy. So crazy in love with you. Mahal ko ang kanhi kong asawa. But not as much as I love you. I so want you that it hurts. Andam kong kalimtan ang tanan alang nimo. Uman ko maandam ang tanan ya kinahanglanon. Aron sa ingon, makalarga ta paingon sa laing nasod. Mamiya na dahin kita sa Pilipinas. Magadto ta sa laing nasod, sweetheart. Aron dito, magsugutag pag-ong kinabuhi. Layo sa tanan. Layo nila ni Oliver. O dito, malimot kinaun nila. Ugbuhaton ko ang tanan. Aron makat-un kas pagigugma na ko, Danny. Malimot kinaun niya dito sa laing nasod. You will only love and want me, and no one else. Ako lang. I love you. Uy, si James. Si James. Ang akong anak. Kung saan na kayo tabo niya, naluhas ka siya. I'm sorry, son. Nasayod ka yun, kadili ko tuyo nga maigo ka. You know that despite sa mga pangitabo karon, mahal tika, anak. Mahal tika. You are my son. My only son. Magpakisayod ko. Kinahanglan masayod ko sa kahimtang ni James. Oh. Sir Oliver? Ang noni? Ay, salamat ita, si Ginoo, sir. Nakaplaga na yung taon ta mo. Pastila nagkabuang kung panawag in taon sa mga ospital, sir. Nagpakisayad ko kung hain ka mo si Doc James. Uy, pastilan, kumusta naman taon na siya, dong? Uy, kaluoy ba na niyang tanawon nga nagahigda diha sa higdaanan ng ospital, oy? Kumusta naman na siya, dong? Nakuha na ang bala nga miigo niya. Pero wa pa siya mahigmata sukad nga nakagawa siya sa operating room kaganinang kadlaw. Hintaon sa boy. Diyon sa mo pagkasayod siya na hitabo. Nauli ba si Jaime sabay? Uy, pastilan, nagahaymi na malagog kas imong amahan, dong. Dili na ko siya amahan. Ha? Dong. Magbayad siya siyang sa mabilanggo siya. Ay, daan pagyud lagi ko. Nga kagubot ang samputan sa kasayuran ni sir sa inyong naibutangan. Siya na ba naitabo, dong? Kakita ko si Doc James God. Nagdali-dali magguto siya kagahapon pagkahibalo niya nga nahibaw-an sa inyong amahan kung hain ka mo. Dili na ko amahan ka tong kriminal. Dong. Hain siya. Nawala si kumahibalo, dong. Kay, ikaw naman kung nakadawat og tawagi ka niya, God. Og iya kong gipasusi sa mga ospital nga posibleng imong dad-on kito si Doc James. Wa pa siya musulti kung hain siya? Kung hain niya dad si Danny? Kung kanusar sila mo balik sa bahay? Wala man, dong. Oy! Ay, ano ba, dong? Siya lang ba din nahitabo? Tako siya sa nga nahimo na. Dili lang sa akong inahan. Kung dili lakip sa suod ko higala nga iyang gipatay. Uy, kinuok ko, dong, pagtarong, dong. Ay, siya lang ko gipatay, dong. Uy, ayaw taong pagsultik ingon ana, dong. Amahan in taon to ni mo si Sir Jaime. Uy, ayaw in taon ka tumo-tumo, eh. Dili nang. Dili ko amahan si Jaime. Uy. Nasayod na ko. Dili ko siya amahan. Ug siya ang nakaingon sa kamatayon sa kuinahan. Siya usab ang nagpatay sa suod kong higala. Uy. Gipatay niya kini mismo sa kong atubangan. Uy, Ginoo ko, Jesus Mariusep! Nakabuhat si Sir Jaime, nana! Uy, Ginoo ko!
bahin ko. Sa langit na, Dok. Ay, joke bitaw, Dok, ay. Ospital bitaw, Dok. Ospital na. Oo, ayaw na pagliwag, Dok. Ang iwag samad. Si Kuya. Hain si Kuya Oliver. O si Danny. Hain sila. Si Danny. Ay, usap-usap lang, Dok. Kisa mag-iwag ipangita, Dok. Si Dong Oliver, si Daddy Nimo, o si Inday Dani. Hain sila. Si Kuya Oliver Nimo, siya ra ang mihatod ni Budin, he. Uunya, may pauli una ka dihot sa balay, kaya may gikuha ng mga budang. Ala, Dok. Nagmihira ka. Anong kinahanglang mahitabo kining tanan ng nuni? Nga man. Dili ko buot nga mabilang ko si Daddy. Pero kinahanglang manumag siya sa mga sa nga iyang nahimo. Nakuha na ako ang akong kikinahanglan. Mubalik na ko sa ospital. It's good to see you once again, my love. Angel? Angel, I'm sorry. Oh, don't be. Sorry. Pagsulti na lang tas laihig gayon. Kinahanglan ako mo biya. Madto na ako sa ospital. Nagkinahanglan na ako si James. I have to go. Not so fast, my love. Angel, please. Ayaw na pagbabag sa agianan. Mubalik na ako sa ospital. Og biyaan na sab ko nimo? No. Dili ko musugot. Angel, padapli na. I won't. Not even an inch. Angel, dili ko gustong pasakitan ka. Pero, But you did. You already did. Busa man nabla ko. musibot mo ipasabot. What I mean is, wa niya, wa sab na ko. Kung dili ta ka maangkon, dili ka usab maangkon ni adtong Dani. Angel, pasaylo ako. Pero si Dani ang akong kimahal. Ouch! That hurts. That fucking hurt. I'm sorry. Oh, don't be. Kisabay nag-ingon nga nahuman na ta. Wa pa, Oliver. There's this personality of mine nga. Kada bang, dili ka ni magkadawat o kapildihan? Not once nga may dawat ko. I'm not a loser. Busa wa pa ta matapos. Wa amudaog si Dani. Cause in the end, kanako ka lang gihapon mapunta. Let's go. Unsa? Angel, wa ka ba makasabot? Dili na ko mahimo. I said let's go. Muuban ka nako sa musugot kag sa dili. Angel. Okay. Do I really have to do this? Wait. This. Oh. Pistola? Mm-hmm. May pistola ka? Of course. Kipangantaman ta ka. Kay kung dili ta ka madasa pasakit-sakit sa kong kasing-kasing, then I will catch you by force. Angel. Move, my love. Let's go. Mubiyahe na ta paingon sa langit. Angel. May gapos ang duwan ako mga kamot inis kama. Jaime! Jaime, buhi ko! Buhi ko! Ayaw kagigapos dilis kama!
sweetheart. I hate you! You will love me soon. Nunca! Nunca! Mamatay ko nga bawnon ang kasilag ni mo, Jaime. I hate you! You hate me? You hate me? Pues, I will make you love me. Oh. Ayaw! Ayaw ko gagi! Ayaw! Nasaba! Ayaw! Pamabusan ta ka. Aron maako na ka. Aron maako na ang kinatibukan ni mo, Danny. Ayaw! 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 I still don't know where it's going. All is fair in love and war. Apan sa gubat sa gugma, kinsa maka amo gawas nga mananaog. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Tagsulat Martes Parba Albores, Direktor John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Alwin Nakurda, dalit sa RMN